Asa man ang tawanan ganina? O man ang laba pa kadaghan naglabunon o? Kaning tawanan ni? Asa na ba nila adto man? Roy! Roy! Oh, Ay, sus! Asa na ka ganina? Maman ka na laba o tawanan pa kadaghan naglabunon? maglubag ito. Maglubag ka karon gabi na? Saan ba na pagbuga? Inanya rin mong tingaw niya kung kadumog ng mga silingan. Ano di ay? Karoon di ko maglubag ikaw ako maglubag ngit-ngit. Kaya huli magkakita. Simula mo nakita, usang pagkuha ng buling, hindi mo na nakita. Ganina, hayag, huwag ka nang laba. Karoon pa ka mo laba gabi na? Sigsabak ba? Sabaan mo kayo ka? Samang ka. Kung ginapa ni mo ganina pa na nahuman. Daghan di ko trabaho ganyan adlawan pa. Kung saan mo gitrabaho, te? Ako wala to. Wala to. Nagsigi ka dula. Maglubag ko karoon. So, pag-ugaan na nga maglaba ka karoon, eh. Ang gabi naman. May adlaw, wala ka nang laba. Maglubag ko ron. Sampo kayo. Maglubag ko. Ay sigsabak ba kayo mga silingan ba makadumog? Alingog kayo. Alingog. Tarawa na ano diri oh, daghan kayo. Sa ako lang eh. Wala ko isutod ugma. Ano na ba? Ay sigsabak ba? Kaya mga silingan makadumog? Pero di makadungog. Sige. Dahil ikaw ka nang laba. Sige. Ini mo? Tabangi ko lupa. So, patabangon ko ni mo? Tabangi ko lupa. Biin na ron. Kanina, wala ka nang laba. Asan ka na ito din? Naman ako gato ganyan. Ano ba ka nakakalaba? Oh, no, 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 no. Mao di ay, wala ka kalaba. Tanawa mo na mo yung manglaba? Wala, matulog na. Hindi naman ito ano. Kaya gid si paring Joe, ginadala Joe ka. Manglaba ko ron. Ako'y bahala. Manglaba. Ay na kung ina manglaba god, kita na ko yung tsura o. Ay na panglaba oy. Oh, no. Muna manglaba. Oo, bola. No wala mo gani kaya o. Bola. Isa mo lang ba na ikaw?